Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang kalibutan nga matahong, malinaw, puno sa gugma o kalipay. Ug tungod sa sala, ang kalibutan ug ang mga nagapuyo niini sa hilabihan na daot. Kini atong makita sa kinaiyahan, kahimtang sa pamilya ug maingon man sa moral ug espiritual nga kahimtang sa katawhan. Ang Dios ba nagabaliwala niini? Wala ba siya maluoy sa atong kahimtang? Ang Dios naluoy kanato igsoon bisan sa pagpangguba sa kaaway tungod sa gugma ug sa kaluoy sa Dios. Siya mipatindog og mga taong reformador sa matag panahon. Ug ani karon ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa pagpahiuli sa mga patukuranan ug kalagdaan sa Dios. Kini ang tingog sa reformasyon, programa na magahatag sa maayong balita sa kaluwasan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. At niya ang inyong alagad. May gabi usab kanatong tanan mga igsuon, mga listeners, mga viewers sa ato ang Facebook Live, sa ato ang tulumanon mga igsuon ang tingog sa reformasyon. May gabi kaninyong tanan. O sa dili pa kita mo padayon sa unahan sa atong mga sa atong programa mga igsuon, magahimo una kitag pag-ampo. Amahan nga balaan, ana ikaw sa kahitasan sa mga langit. Dako among kalipay sa pagpasalamat kanimo amahan tungod sa imong kaayo, gugma ngani kanamong tanan. Hinaut amahan nga sa among programa niining kagabhion ang tingog sa reformasyon. Ikaw kanunay magauban kanamo magahatag og giya labi na sa mga pulong among pagatun-an tagay mig kaalam nga langit nun amahan aron kini among sabtan o magamit namo sa pagkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Pasayloa kami sa among mga sala ug tabangi kami tungod kay wala kami arang mahimo sa among kaugalingon lamang. Ginasalig namong tanan di lamang sa imong bugtong anak nga si Jesus. Amen. Sa makausa mga igsuon, mayong gabi o welcome na usab sa ato ang programa ang tingog sa reformasyon mga igsuon. Una sa tanan, nagapasalamat ko sa Dios nining ato ang higayon mga igsuon. Tungod sa maayong panahon nga gihatag sa Ginoo, maayong panlawas nga gihatag sa Ginoo mga igsuon. O usab sila Brother Remilito Uy and family, daghang salamat. O kang Sir Edwin Garing, na manager sa XFM mga igsuon, uban sa mga technician, daghang salamat kaninyo mga igsuon. Ang atoang programa mga igsuon madungog sa kahanginan, XFM radio mga igsuon, Lunes hantod sa Webes, alas 6 hantod sa alas 7 sa gabi mga igsoon, madungog ta sa Tagum, Davao, Mati o Bukidnon mga igsoon. Bisan pa sa nagkaduol-duol nga mga lungsod, madungog ta diha mga igsoon. So daghang salamat sa atong sponsor. God bless and your family. Brother Remilito Uy and family. Ug usab ako i-greet ang ato ang mga suki nga mga tigpaminaw diha sa Tagum na nakita yung mga suki nga tigpaminaw sa Visayan Village, sa Martin family, kina Manuel Martin, Marvin Martin, sa ato ang mga kaigsuunan diha. Kita Marilo Martin Kasilak. May gabi kaninyong tanan, suki nato na nga tigpaminaw mga igsuon. Isabela Martin, Mayumi Isabela. O kina Manasis Dumagit mga igsuon diha sa Tagum City, Dumagit family.
Maayong gabi kaninyong tanan sa Masangkay family, maayong gabi sa Rubino family. Suki nato ni nga tigpaminaw mga igsuon o kanunay pud nagalantaw sa atong Facebook live si Brother Rubino and family. Maayong gabi kaninyo tanan diha. Sa atoang mga tigpaminaw usab sa Mawab, mga kaigsuona nato diya sa Mawab nga suking tigpaminaw. Kina Brother Salvanya mga igsuon, Sami Salvanya and family. O kina Bobong Osares and family. Salamat kay sa inyohang kanunay nga pag subaybay sa atoang programa ang tingog sa reformasyon. Sa di pa ko mopadayon mga igsoon ang atoang text line ining kagabhion para kamo makahimo sa pag-text kanato o mahatagan nato og tubag anyohang mga mulo mga igsoon. Ang atoang text line 0997-205-1998. Akong usbon mga igsoon ato ang text line 0997-205-1998. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement mga igsoon, kini inyo ang ubos nga alagad Brother Alex Joseph Constantino nga maoy magatipig-tipig sa mga pulong sa Dios niining kagabhion. Ang atong pagatun-an mga igsoon niining kagabhion, the saints, how to be like them. Mahitungod sa mga balaan mga igsoon ang atong pagatun-an. Ug ang pangutana, unsaon man nga mahimutang sama kanila. Mao kana ang ato interesting kay nga topic mga igsoon. Mao na kung aduna mo mga komento, suggestions, ipabot lang kana sa ato ang text line mga igsoon 0997-205-1998 o makahimo usab mo pag konektar kanato sa ato ang Facebook live sa Philippine South Union Conference mga igsoon nga page mga igsoon. So, comment lang diha mga igsoon og ato ang hatagan og pagtagad ang inyong mga komento. So, padayon ta sa atong pagtuon, the saints, how to be like them. So, ato ang key-text mga igsoon, makita nato sa Romans 15 verse 4 nga nag-ingon, kay bisan unsa nga mga butang nga gisulat kaniadto, gisulat sa atong pagkat-on, aron kita pinaagi sa pagpailob og sa paglipay sa mga kasulatan, makabaton kita og paglaom. Mga igsoon, masuta nato ang mga tao sa Biblia mga igsoon, mga katawhan sa Dios sa kaniadto nga panahon, sa unsang paagi sila nga natawag nga katawhan sa Dios ug sa unsang paagi sila nga nahimo nga balaan nga tawo sa Ginoo. Unsa ang ilahang kasaysayan, ilahang mga eksperyensya, kasinatian nga makuhaan nato og kadasig sa atong pagpangalagad mga igsoon. Mao ni ang atuang pagtuon ining kagabhion hinaot nga ang Dios magahatag kanato katin-awan gikan niini. Karon ang mangutana ko sa inyo mga igsoon, gusto ba mo nga tawagon og balaang tawo sa Ginoo? Dili ang tawo nga mutawag sa inyo nga kining tawhanan ni balaan ni. Kundili ang Dios mismo mga igsoon may moangkon kanimo nga kini akong katawhan nga balaan. Kini mao ang akong pinili nga katawhan. Kana mga igsoon may gusto nato mabatnan mga igsoon nga tawgon ta sa Dios nga iyahang katawhan. Isipon ta nga iyahang mga anak, isipon ta nga iyahang mga balaan nga manununod mga igsoon. Una ang ato ang handom sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Adunay gisulti ang Salmo 37 bersikulo 28 mga igsoon, nganong gusto man nato mahimong balaan. Adunay giingon rin mga igsoon, kay ang Ginoo nahigugma sa hustisya ug dili mobiya sa iyang mga balaan, kay sila ginatipigan sa walay katapusan, apan ang kaliwat sa mga dautan pagalaglagon. Mao ni mga igsoon ang hinungdan nganong gusto ta mahimong balaan. Tungod kay ang Dios dili mobiya sa iyang mga balaan. Ug usab ang Dios magatipig kanila sa walay katapusan. Apan sa opposite mga igsoon, sa kaliwat sa mga dautan,
sila gayod pagalaglagon. So kana mao'y usa ka hinungdan nganong gusto nato mahimong balaan. Karon pagasutaw nato sa unsang paagi sila nahimong balaan ug unsa pud ang ilahang nasinati sa ilahang kinabuhi kaniadto. Pagasutaw nato ang mga balaang tawo sumala sa Biblia mga igsoon. Unang-una mga igsoon nga atong pag-isgutan ang kasaysayan ni Enoch. Si Enoch mga igsoon, natawag siya nga balaang tawo sa Ginoo. Giisip siya nga katawhan sa Dios, pinili nga katawhan. Unsa di ang iyahang kasinatian? Mabasa nato sa Genesis 5 verse 24 mga igsoon. Og si Enoch naglakaw uban sa Dios, og siya wala na, kay gikuha siya sa Dios. Ato makita dire mga igsoon bisag sa hamubo nga bersikulo nga si Enoch naglakaw uban sa Dios. Og ang pinakamayo pa gyud nga nahitabo siya mga igsoon, gikuha siya sa Ginoo. Gilalin siya sa Dios mga igsoon. Kinsa dili malipay ana mga igsoon nga samtang kita nagalagad sa Ginoo. Dili ta makahiagom og kamatayon tugod kay lalinon ta sa Dios. Pero ang prerequisite mga igsoon, maglakaw uban sa Dios. Dako kayo ang pribilehiyo nga nahitabo sa kasaysayan ni Enoch mga igsoon. Adunay giingon ang komentaryo sa Patriarchs and Prophets page 85. Ang paglakaw ni Enoch uban sa Dios wala diha sa usa ka panan-awon o panan-awon apan sa tanan nga mga katungdanan sa iyang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Siya mga igsoon naglakaw uban sa Dios sa paagi nga siya nakahimo sa kabubuton sa Ginoo. Kanang giingon bitaw sa Galatians 5:16 mga igsoon, nga walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Paglakaw diha sa Espiritu, dili ka man nagtuman sa kailibgon sa unod. Maunay gihimo ni Enoch mga igsoon. Siya nagpalayo sa kalibutan, apan siya gihapon nagabuhat sa kabubuton sa Ginoo, nagabuhat sa buluhaton sa Dios. Sa ingana nga paagi ang kasaysayan ni Enoch mga igsoon, siya naglakaw uban sa Dios. Sa ingana nga paagi si Enoch natawag nga katawhan sa Ginoo, natawag nga balaan nga katawhan sa Ginoo. Ikaduha mga igsoon nga atong pagasaysayon kini si Abraham, the father of faith, the friend of God. Aduna ba'y mga bersikulo mga igsoon nga naghisgot nga si Abraham abyan sa Dios, kon amigo sa Dios, kon higala sa Ginoo? Naa mga igsoon. Sumala pa sa Isaiah 41 bersikulo 8. Apan ikaw Israel mao ang akong sulugoon. Hakob kinsa ako mipili, ang binhi ni Abraham nga akong higala. Si Abraham mga igsoon giisip sa Dios nga iyahang higala. Kasi di ganahan ani mga igsoon ko ikaw nga naminaw ron og nagtan-aw sa atong Facebook live. Di ba ka gusto nga tawgon nga higala sa Dios? Gusto? Unay gusto nato mga igsoon nga matawag tag higala sa Dios tungod kay kita naghimo sa kabubuton sa Ginoo. Nahimuot ang Dios kang Abraham mga igsoon. Og nganong gitawag siya, gipili siya isip nga amahan sa pagtuo mga igsoon. Ang Hebrehanon 11 bersikulo 8 hangtod sa 12 adunay giingon, tungod sa pagtuo si Abraham sa gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang pagadawaton, ingon nga kabilin, misugot og migula nga wala mahibalo kung asa siya paingon. Tungod sa pagtuo siya mipuyo sa yuta sa saad, ingon sa usa ka langyaw nga yuta nga nagpuyo sa mga tabernakulo uban kang Isaak og Jacob. Ang mga manununod uban kaniya sa mao nga saad, kay siya nagpaabot sa usa ka lungsod nga adunay mga patukuranan, kansang magtutukod og magbubuhat mao ang Dios.
Tungod sa pagtuo usab si Sarah sa iyang kaugalingon nakadawat og kusog sa pagpanamkon og nag-anak sa usa ka bata sa milabay na ang iyang katigulangon. Tungod kay iyang giisip nga matinumanon og misaad. Busa miturok didto bisan sa usa og kaniya nga ingon sa patay, ingon kadaghan sa mga bituon sa langit sa gidaghanon, og ingon sa balas nga ana sa baybayon nga dili maihap. Ingani ang kasaysayan ni Abraham mga igsoon, nga gitawag siya amahan sa pagtuo tungod kay mingtuo siya sa Dios, mituman siya sa Ginoo sa way pagpangutana. Abraham adto dito niining yutaa. Wa na nangutana si Abraham mga igsoon nga Ginoo, unsa may adto na ako dito? Na baka ako'y panginabuhian dito? Na baka safety baka ang kung kinabuhi dito? Wa na'y pangutana si Abraham mga igsoon, diretso na tuman sa kung unsay gisulti sa Ginoo. Mauna ang usa sa iyang experience mga igsoon ug ang iyahang kinaiya ni Abraham nga gitawag siya nga amahan sa pagtuo o gitawag siya nga balaan nga tawo sa Dios. Ug usab mga igsoon, ug atong pagasaysayon ang iyahang kasaysayan kaniadto, si Abraham sa diha nga ang Dios nagsulay sa iyang pagtuo mga igsoon, gisulayan si Abraham pinaagi sa iyang anak nga si Isaac mga igsoon nga anak sa saad. Sa diha nga ang Dios nag-ingon kang Abraham, Abraham, ihatag ang imuhang anak nga si Isaac isip halad nga sinunog. Dito mga igsoon, daw nalukmay si Abraham. Pero ang iyahang pagtuo mga igsoon mao ni daog sa pagsulay. Nabisan pa sa kadako sa pagsulay mga igsoon, nakahimo siya sa pagbuhat sa gisugo sa Ginoo kaniya. Gidala niya si Isaac dito sa bukid, ug samtang iyahan ng dugsakon si Isaac mga igsoon, adunay tingog sa langit nga mingon. Nga tinuod jud ay ang pagtuo ni Abraham. Ug unsay niabot mga igsoon, ang usa ka nating nga karnero mga igsoon adunay gipadala ang Dios. Nga imbis si Isaac ang mamatay, ang karnero mga igsoon nga gipadala sa Ginoo ang namatay. Nga mao'y nagasimbolo kang Hesukristo mga igsoon nga imbis kita ang mamatay tungod sa sala, adunay gihulip ang Dios mga igsoon. Nga mao'y nagsimbolize kang Kristo katong ram didto nga igsoon, ang nating karnero. Sa ingana nga paagi mga igsoon si Abraham sa iyang pagkamatinumanon, pagkamasinulundon sa Ginoo, siya natawag nga higala sa Dios. Siya natawag nga amahan sa pagtuo. Siya giisip nga balaan nga tawo sa Dios, pinili nga katawhan. Sa ingana ang iyang kasaysayan mga igsoon. Ikatulo mga igsoon, si Job. Sa kasaysayan sa Biblia mga igsoon, ang experience ni Job mao'y usa ka abililhon gayud kaayo mga igsoon, ag atong basahon ang Biblia. Dako kayo og bili ang kasaysayan ni Job mga igsoon. Daghan kay tag makuha nga lessons ni mga igsoon. Mabasa nato yang kasaysayan sa Job 1. Ug ato ang pagbasahon diya tanan mga igsoon, mao na ang iyang kasaysayan. Diri sa bersikulo 8 mga igsoon sa Job 1 nag-ingon, ug ang Ginoo miingon kang Satanas, gipalandong mo ba ang akong alagad nga si Job? Nga walay sama kaniya sa yuta, usa ka hingpit og matarong nga tawo, usa nga mahadlukon sa Dios ug nagalikay sa daotan. Mao ni ang paghulagway sa Dios kang Job mga igsoon, nga hingpit og matarong nga tawo. Sa ingani gihulagway sa Ginoo si Job. So karon mga igsoon, nag-ingon si Satanas, matarong lang na, hingpit lang na, kay mo ang gipanalanginan. Sabi, testingan, danako na be. Kuya kasi Satanas mga igsoon. Karon ang kasaysayan ni Job mga igsoon, gatong pagasublion, ang Job,
1, versikulo 13 hangtod sa 22 atong basahon yang kasaysayan mga igsoon. Ug dihay usa ka adlaw nga ang iyang mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye nangaon og nanginom og bino sa balay sa ilang magulang nga lalaki. Ug may miabot nga usa ka sulugoon kang Job ug mingon, ang mga baka na nagdaro ug ang mga asno nagasibsib tubad kanila. Ug ang mga sabyanhon midasmag kanila og mikuha kanila. Oo, sila mipatay sa mga sulugoon pinaagi sa sulab ug espada. Ug ako lamang ang nakalingkawas nga nag-inusara sa pagsulti kanimo. Samtang nagsulti pa siya, may lain usab nga miabot og mingon, ang kalayo sa Dios nahulog gikan sa langit, ug gisunog ang mga karnero ug ang mga sulugoon, ug giut-ot nila, ug ako lamang ang nakalingkawas nga nag-inusara sa pagsulti kanimo. Samtang nagsulti pa siya, dihay lain usab nga miabot og mingon, ang mga kadlihanon naghimo og tutulo ka pundok og mingdasmag sa mga kamelyo og gipangdala sila, og gipamatay ang mga sulugoon sa sulab o pinuti. Ug ako lamang ang nakalingkawas nga nag-inusara sa pagpakigsulti kanimo. Samtang nagsulti pa siya, dihay lain usab nga miabot og mingon, ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong mga anak nga babaye na nagpangaon ug na nag-inom og bino sa balay sa ilang magulang nga lalaki. Ug aniya karon dihay miabot nga usa ka makusog nga hangin gikan sa kamingawan ug mihapak sa upat ka suok sa balay ug kini nahulog sa ibabaw sa mga batan-ong lalaki ug sila nangamatay ug ako lamang ang nakalingkawas nga nag-inusara sa pagsulti kanimo. Unya si Job mitindog og gigisi ang iyang kupo og gikiskisan ang iyang ulo og mihapa sa yuta og misimba og miingon, hubo ako nga migula sa sabakan sa akong inahan ug hubo usab ako nga mopauli didto. Ang Ginoo mihatag ug ang Ginoo mikuha. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Niining tanan si Job wala makasala ni nagpasangil sa Dios sa binuang. Grabe ang pagtuo, grabe ang kadasig sa pagpangalagad ni Job. Nga bisan pa sa kasakit sa mga pagsulay nga iyang naiagom. Grabe ang iyang pagtuo mga igsoon. Imbis nga iyang tungluhon ang Dios, basulon ang Dios sa nahitabo sa iyang kinabuhi. Siya yung gihimo mga igsoon. Opposite kayo. Iyahang gisimba ang Ginoo. Iyahang gidaig ang Ginoo. Wa siya makasala mga igsoon. Ug unsa ka ang mahitabo karon no sa in reality ba sa karon nga kapanahunan. Nga og makaagi lang og gamay nga mga kasakitan, mga pagsulay sa kinabuhi makaingon dayon. Nagkuan kaha ang Dios sa kuano? Naakahay kaluoy ang Ginoo sa akoa, nganong sa akoa man iniabot nga mga pagsulay? Usahay makapangutan na dayon sa Ginoo mga igsoon, nganong kining dagko nga pagsulay sa akong kinabuhi? Sa ako pa man nahitabo. Pero si Job mga igsoon dili ing ana. Unsay ang giingon mga igsoon? Hubo ako nga migula sa sabakan sa akong inahan. Ug hubo usab ako nga mopauli didto. Oh, nauna na to mga igsoon na. Dawa niya damha ang mga bahandi ngayang nabatunan mga igsoon nga gikuha sa iyaha. Ang iyahang mga karnero, mga kamelyo, daghan nga mga kahayupan gikuha sa iya, pati pa iyang mga anak. Unsa ka ang bation nato ana no og sa tuwa na may tabo. Pero si Job mga igsoon, ang hingpit ug matarong nga tawo sa Dios. Siya wa makasala. Wa niya natunglo ang Dios. Gani og atong basahon sa ubos mga igsoon na iyang kasaysayan, giingnan na siya sa iyang asawa nga tungluhan na imong Ginoo.
Pero unsay gingon niya, maayo landay ka mudawat og maayo, pero sa dawtan dili. Di ba? Grabe ang kadasig sa pagpangalagad ni Job, mga igsoon. Mauna ang iyang kasaysayan nga nahimo siyang natawag nga katawhan sa Ginoo. Mauna ang iyang kasaysayan nga giisip siya nga balaan nga tao sa Dios. Anaan na kaniya ang daghan nga bahandi, daghan nga mga kabtangan, pero wa to nahimong babag, mga igsoon. Ug kita pa kaharon, makita nato sa social media nga na-scam sa mga scam, mga igsoon, sa mga investment, na-scam sa investment, naghikog. Napay uban gibiag uyab, naghikog. Pero si Job, mga igsoon, lahi. Wa siya nagpadala sa kasakitan, wa siya nagpadala sa pagsulay, kung dili pa hinuon iyahang gisimba ang Dios. Gidayeg ang Ginoo. Mauna ang usa, mga igsoon, nga kuhaan nato og kadasig sa atong pagpangalagad. Nga bisan pag unsa ang pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, unsa ang mga kalisdanan nga mudangat sa atong mga kinabuhi, hunaw-hunaw nato, everything works together for good. Oo. Hunaw-hunaw nato, mga igsoon, nga kining tanan gitugot sa Dios nga may hinungdan. Adunay rason ang ginawa ni. Kung dili ba karon nga kini para sa paglig-on sa akong pagtuo, para ako motubo ya sa akong pagtuo sa Ginoo. Think positive, mga igsoon. Di nato himuon nga ang pagsulay, mga kasakitan sa atong kinabuhi, mahimo na noon nga hindrance sa atong pagpangalagad, kung babag na sa atong pagpangalagad. Himuon nato, mga igsoon, nga kanang tanan stepping stone nga kita mulambo sa atong pagtuo, mas musuod ang atong pagtuo diya sa Ginoo. Karon ang sunod nga kasaysayan nga atong pagasublion kang Moses. Ang Exodus 3 verse 11, mga igsoon, nag-ingon, og si Moises miingon sa Dios, kinsa ba ako aron ako moadto kang Faraon, og nga magakuha ako sa mga anak sa Israel gikan sa Egypto. Ug siya miingon, sapagkat tinuod ako magauban kanimo, og kini maong usa ka timaan alang kanimo nga gipadala ko ikaw sa diha nga makuha mo na ang katawhan gikan sa Egypto. Magalagad kamo sa Dios niining bukira. Og si Moises miingon sa Dios, ania karon kung ako makaabot sa mga anak sa Israel ug magaingon kanila, ang Dios sa inyong mga amahan nagpadala kanako nganhi kaninyo, ug sila moingon kanako, kinsa ang iyang ngalan? Unsa may akong igaingon kanila? Daw diri ang mga igsoon ug atong paggabasahon ng kasaysayan ni Moises. Wa siya pagsalig sa Ginoo. Wa siya pagtuo sa Ginoo. Nangita pa siya assurance, mga igsoon. Nga daw be, og pangutan-on ko nga unsay pangalan sa nagpadala sa imo, unsa man ako ingon. Ug labaw sa tanan nga di biya ako kabalo manulti. Daw walay pagtuo si Moses, mga igsoon. Pero ato ang pagasublion ang iyang karaan nga kasaysayan, sawa pa siya nakaabot sa dito kang Jethro, mga igsoon, sa iyang pagbantay sa mga kahayupan ni Jethro. Sa dito pa siya isip prinsipe sa Ehipto, mga igsoon, ug atong pagasublion ang kasaysayan ni Moses. Anaa sa iyang atubangan ang trono, ang gingharian sa Ehipto. Anaa sa atubangan ni Moses ang himaya sa kalibutan. Ang mga bahandi, anaa sa iyaha. Dawa wa natay handumon pa kung diri pa sa kalibutan. Pero gatong pagasublion, gibaylo ni Moises ang trono, gibaylo ni Moises ang gingharian, gibaylo ni Moises ang bahandi, ang dungog, ang himaya sa kalibutan, para lang mahimong unsa? Para mahimong ulipon nga katawhan. Para mobalik sa kung asa siya gikan. Para musunod sa kung unsay gusto sa Dios.
Di ba? Naana sa iya hatanan. Naana siya bahandi. Naana sa iyang gingharian. Pero iyang gibaylo. Wala siya dito sa kalibutan ming pasakop kundi diri siya sa Dios. Gipili niya ang kakabos, gipili niya ang mga kasakitan, gipili niya ang tanan nga mga kalisdanan para sa Ginoo. Nya mao na ni karon mga igsoon ang buluhaton nga giandam sa Ginoo para sa iyaha. Ang pagpagula sa katawhang Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. So karon mga igsoon, masuta nato ang iyang kasaysayan. Daw sa unsang paagi si Moises natawag ng katawhan sa Dios. Unsa giingon sa Ginoo mga igsoon? Sa taong dato o gatong pagasublion katong nga kasaysayan nga giingon sa Ginoo. Ibaligya ang tanan mong kabtangan o ihatag sa kabos. Aduna to'y lesson mga igsoon. Nga kung ang mga kabtangan sa kalibutan mahimong hindrance sa imong pagpangalagad sa Ginoo, baligya to ihatag sa kabus. Ug usab ang pagtabang sa mga nanginahanglan. Pero ang kamoises mga igsoon, gisalikway niya ang tanan, tanang dungog, tanang himaya, tanang bahandi sa kalibutan, ang trono sa Ehipto mga igsoon. Para lang mahimong ulipon. Di ba? Grabe ang kasaysayan, grabe ang pagtuon ni Moises, mga igsoon. Kung atong masuta, mga igsoon, gani ang mga pagbagulbol sa mga katawang Israel, o kapil na mga mixed multitude dito, mga igsoon, iyahag yung nadaog. Nadaog niya, mga igsoon, pinaagi sa gahom sa Ginoo, nga mao'y nakig-uban kaniya sa iyahang pagpangalagad. Ingana pud unta ta. Maunta na mahimo unta nga ehemplo si Moises mga igsoon, isip siya balaang tao sa Ginoo. Para kita mahimong sama sa iyang kinaya, mahimong sama sa iyang gihimo mga igsoon. Dili unta mahimong hindrance, mahimong babag ang mga dagko nga balay nga atong natukod, ang mga daghan nga mga negosyo, ang mga daghan nga sakyanan, ang dagkog sweldo nga trabaho sa atong pagpanglagad sa Ginoo. Karon dako nagsweldo, daghan nagkabtangan, napanalanginan pag-ayo mga igsoon. Pero dili makahimo sa pagtabang sa kabos. Para lang da itong tanan sa iyahang kalingawan, pag-satisfy sa iyahang appetite, para lang dito sa kalibutan. Ang gipiyal di ay sa Ginoo nga bahandi, dili di ay para sa kausa sa Ginoo, kundi para lang di sa kaugalingon. How selfish. Pero ang Dios mga igsoon, ang gibuhat ni Moises para sa Ginoo, gisalikway ang tanan nga naa sa kalibutan, giipili niya ang pagkaulipon, ang kakabos para sa pagsunod sa Dios. Maunay usa nga gibuhat ni Moises nga siya gitawag nga balaang tawo sa Dios. Nga giisip nga katawhan sa Ginoo. Ug usab mga igsoon kinsa pang kasaysayan. Si Daniel. Ug atong basahon ang kasaysayan ni Daniel sa Daniel 6 versikulo 10 nag-ingon dire. Karon sa diha nga si Daniel nahibalo nga ang sinulat gipirmahan. Siya miadto sa iyang balay og ang iyang mga tambuanan naabli sa iyang lawak paingon sa Jerusalem. Siya miluhod sa makatulo sa usa ka adlaw og nagampo og nagpasalamat sa atubangan sa iyang Dios. Ingon sa iyang gibuhat kaniadto. Karon ang kasaysayan ni Daniel sa diha nga siya gibuhatan og nagbuhat na og balaod ang hari mga igsoon tungod atong tulo ka mga badlungon dito sa Babylonia nga gusto lagi niya nga gusto nila nga ipatanggal si Daniel mga igsoon kay suod-suod lagi si Daniel sa hari. Gusto atong tulo nga kini si Daniel ipatanggal og ipatambog jud dito sa leon.
Karon aduna sila gi papirmahan sa hari nga balaod mga igsuon. Nga walay laing simbahon ang kadto lamang gipatindog sa hari og ang hari walay laing simbahon. Karon mga igsuon si Daniel wa na minaw ato. Bahala kang balaura ka. Kay ako musimba sa akong Dios nga ginaalagaran. Life and death situation na ni mga igsoon o gatong pagasutaon pag-ayo. Unsa kaha tano og sitapod sa atong kaugalingon og baharan ta. Nga nasulat na ra ba sa propesiya mga igsoon sa ulahing mga adlaw nga mahitabo sa kapanahonan nining hinapos nga mga adlaw. Ug kita sa atong kapanahonan nino ug ingnon ta nga ug musimba ka sa imong Dios putlan ti kag ulo. Patyon ka ug musimba ka sa Dios. Patyon ka ug magdadala kag Biblia. Karon pangutana, mudala pa ka ta? Musimba pa ka ta sa Ginoo? Muwali pa ka ta sa kamaturan ug naanay bahad? Bahad tali sa kamatayon? Muhimo pa ka ta ni anang mga butanga? Maunay pangutana sa ato ang mga igsoon. Pero si Daniel, siya mga igsoon, bisan pag naanay balaod, nga walay laing simbahon. Kadto lamang gitukod sa hari mga igsoon, ug ang hari mao simbahon. Si Daniel sa gihapon, nagasimba katulo sa usa ka adlaw sa Dios nga iyang ginaalagaran. Wala na himong babag ang kahadlok daw life and death situation. Wala na himong babag ang pagbahad sa iya nga patyon siya. Wala na himong babag ang balaod nga gipatukod mga igsoon sa pagtuo sa pagpangalagad ni Daniel. Ingana kalig-on ang iyang pagpangalagad. So mauna ang iyang eksperyensya kasinatian nga siya giisip nga katawan sa Dios. Giisip nga bala ang tawo sa Ginoo. Gihatagan og gihimo nga ehemplo sa Biblia mga igsoon ang pagtuo sama sa pagtuo ni Daniel. Karon mga igsoon dita sa bagong tugon. Ang usa mga igsoon nga atong dako ka ang grabing eksperyensya sa mga kasakitan mga igsoon si Apostol Pablo. Atong pagbasahon niyang kasinatian mga igsoon sa Hebrewanon sumala padre mga igsoon sa bersikulo 22 hantod sa 27. Mga Hebrewanon ba sila? Mauman usab ako. Mga Israelanon ba sila? Mauman usab ako. Mga kaliwat ba sila ni Abraham? Mauman ko. Mga ministro ba sila ni Kristo? Ako nagasulti ingon sa usa ka buang. Ako labaw pa. Sa mga paghago labi pa kadaghan. Sa mga hampak nga labaw sa sukod. Sa mga bilangguan nga labi ka masubsob. Sa mga kamatayon sa kanunay. Sa mga Hudyo, sa 5 kahigayon, nakadawat ako og kapatan ka mga hampak gawas sa usa. Makatulo ako gibunalan sa mga bunal, makausa gibato ako, makatulo nalunod ako. Usa ka gabi ug usa ka adlaw nga dito ako sa lawod. Sa mga panaw kanunay, sa mga kapiligrohan sa mga tubig, sa mga kapiligrohan sa mga tulisan, sa mga kapiligrohan sa akong kaugalingong mga katigalungsod, sa mga kapiligrohan sa mga pagano, sa mga kapiligrohan sa siyudad, sa mga kapiligrohan sa kamingawan, sa mga kapiligrohan sa dagat, sa mga kapiligrohan taliwala sa mga bakakon, mga igsuon. Sa kakapoy o kasakit, sa kanunay nga pagtukaw, sa kagutom o kauhaw, sa kanunay nga pagpuasa, sa katugnaw o sa pagkahubo. Grabe ang nahitabo kang Apostol Pablo mga igsoon. Ang hampak ngayang nasinati, ang mga kapiligrohan ngayon nasinati,
ang mga pagtamay, pagbiay-biay, grabe ang yan na sinati mga igsoon. Sa ingana nga paagi si Apostol Pablo, giisip nga katawan sa Ginoo. Giisip siya nga balaang tao sa Dios. Tungod kay iya tong na-endure tanang tanan. Nayahang naantos ang tanan mga igsoon para lang kang Kristo. Para kang Kristo tanan. Ang mindset ni Apostol Pablo mga igsoon is it to glorify Jesus para kini sa paghimaya sa Ginoo. Mao nang iyang mindset mga igsoon. Ug atong basahon ang iyang kasaysayan mga igsoon, nagingon siya sa iyang sinulat nga kadtong tanan daw sagbot lamang, maangkon lamang niya si Kristo. Sagbot lang ning tanan nga iyang naagian nga kalisdanan, kasakitan, maangkon lang niya si Kristo. Ing ana pud unta ta kung gusto ta mahimong balaang tao sa Dios. Makabaluta mo antos sa pagsulay, makabaluta mo antos sa mga kalisdanan, kasakitan nga ato masinati. Normal gyud na mga igsoon nga sa diha nga kita muwali sa kamaturan, daghan ang mga pagbiay-biay, daghan ang mga pagbugal-bugal nga atong masugatan. Bisan pagani mga igsoon, nasinati na ako na nga mga eksperyensya. Ang mga kasinatian nga mga tao daw nagbugal-bugal sa mga pulong sa Ginoo. Daw ang mga tao naghimo og pagbiay-biay sa mga pulong sa Ginoo. Pero kanang tanan mga igsoon, pagaantuson ta. Kanang tanan pagaantuson ta para sa pangalan sa Dios, para sa pagpalambo sa buhat sa Ginoo. Kaysa ing ana nga paagi, matawag ka, matawag ko, kitang tanan nga buot mo sunod sa Dios, matawag ta nga balaang tawo sa Ginoo. Kung kita muantos sa mga kalisdanan o pagsulay para lang sa iyang ngalan. Sa di pa kita mapadayon sa unahan mga igsoon, sa adunay mga komento, mga mulo, makahimo kamo sa pag-contact kanato sa ato ang text line 0997-205-1998, 0997-205-1998, o gatong Facebook page Philippine South Union Conference mga igsoon. Ug kinsa pa si Juan Bautista, mabasa nato sa Marcos 6 versikulo 27-28 nga nag-ingon dire. Ug diha ang hari nagpadala og usa ka berdugo nga nagmando sa pagdala sa ulo ni Juan. Ug miadto siya og gipunggutan siya sa prisuhan ug gidala ang iyang ulo sa bandihado og gihatag sa dalaga og gihatag kini sa dalaga sa iyang inahan. Grabe ang kasinatian ni Juan. Si Juan gipunggutan og ulo. Si Stephen mga igsoon, si Esteban, mabasa nato sa Buhat 7:59. Si Esteban gibato. Mauna ang mga kasinatian sa mga balaang tawo kaniadtong kapanahunan. Nga makuhaan nato kadasig sa atong pagpangalagad. Nga makitaan nato mga igsoon nga dili day lalim ang pagpangalagad sa Ginoo. Dili day kasayon, dili day sayon ang paglakaw. Niining masigpit nga dalan padulong sa gingharian sa Dios. Sa ani nga paagi mga igsoon sa atong pagtuon, mahimotang andam sa mga pagsulay nga atong maagian. Daw di na ta matingala mga igsoon. Pero unsay gihimo sa Dios para sa ilahang mga katawhan nga balaan? Sa Daniel 6 versikulo 20 hangtod sa 22, unsay giingon? Sa diha nga si Daniel dito na sa langob sa leyon, nagpadala ang Dios og iha manulunda mga igsoon para sa pagtak-om sa baba sa mga leyon. Si Daniel giluwas dito sa kapiligrohan sa langob sa leyon. Bisan pagani ang patayng lawas ni Moises mga igsoon, mabasa nato sa Jude 1 verse 9. Bisan pa ang patayng lawas ni Moises
nakig-away pa ang Dios ngani sa dautan. No? Grabe diri mga igsoon, nag-ingon diri sa Jude 1 verse 9. Yet Michael the archangel, when contending with the devil, he disputed about the body of Moses, durst not bring against him a railing accusation, but said, The Lord rebuke thee. Bisan pa ang patayng lawas ni Moises mga igsoon, giprotektahan sa Dios. Wa niya gihatag dito sa yawa mga igsoon. Ug unsay gihimo niya kang Job? Sa diha nga naantos ni Job kadtong tanan. Ang Job 42 verse 12, busa gipanalanginan ni Jehova ang kaulahian ni Job, labaw pa kay sa iyang sinugdan. Kay siya may napulo og 4,000 nga karnero, ug 6,000 nga kamilyo, ug 1,000 nga pares nga baka, ug 1,000 nga asno nga bayi. Gidoble sa Dios mga igsoon ang iyahang panalangin, labaw pa sa iyang nabatnan kaniadto. Muna gihimo sa Ginoo mga igsoon kay ang Hebrews 10:36 mga igsoon nag-ingon, you need to persevere because when you have done the will of God, you will receive what He has promised. Kinahanglan nga mapinadayunon ta mga igsoon kaysa diha nga matuman nato ang kabubuton sa Ginoo, makadawata sa iyang mga saad. Mao ni mga igsoon atong himuon. Kinsa pa si Pablo o si Silas sa diha nga naa sila sa prisuhan mga igsoon. Pero bisan pag naa sila sa prisuhan, padayon nga nagaawit, nagakanta, sumala pa sa kabuhat mga igsoon sila, gipagawas gikan sa bilangguan, giabrihan ang bilangguan. Mao na mga igsoon, hinumduman nato kining tanan nga sa ato dayang pagpangalagad sa Ginoo. Moagi gyud tag kalisod, moagi gyud tag kasakitan, moagi gyud tag dagko nga pagsulay. Parang atong pagtuo mulambo, parang atong kadasigon mupadayon, parang atong pag-alagad sa Ginoo mas mulig-on. Mao na mga igsoon. Hinunoon nato ang atong pagtuo sama sa bulawan nga iulay sa kalayo. Kay sumala pa sa Matthew 20 versikulo 2 mga igsoon. Apan si Jesus mitubag og mingon, wala kamo mahibalo sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo sa pag-inom sa kupa nga akong pagaimnon? Ug sa bautismo nga akong pagbautismo sa bautismo nga gibautismohan kanako? Sila mingon kaniya, arang kami. Makasabot ka ta sa gisulti ni Kristo din mga igsoon, mahitungod sa kupa nga iya pagaimnon nga usab ato ang kinahanglan imnon. Sa bautismo nga iyang pagabautismohan nga kitang tanan mo agi ni anang bautismuha. Ang kupa diri mga igsoon mo ang kupa sa kasakitan. Ang kupa sa kapaitan. Ug ang bautismo nga gisgutan diri mga igsoon, the baptism of fire. Ang bautismo diya sa kalayo. Ang atong pagtuo nga sama sa bulawan nga kanaiulay sa kalayo mga igsoon, mao na ang atong maagian. Kitang tanan nga buot musunod sa Ginoo, kitang tanan nga buot tawgon nga balaang tawo sa Dios, kinahanglan gyud mo agi og kasakitan. Pero di na ta matingala na kay bisan pag si Kristo sa iyang kasaysayan, mabasa nato sa Juan 15 versikulo 18 hangtod sa 27. Nag-ingon diri mga igsoon sa 18. Kung ang kalibutan nagadumot kaninyo, nan kamo nasayod nga kini nagadumot kanako, sa wala pa kini nagdumot kaninyo. Di na ta matingala mga igsoon nga adunay mga tawo nga nagadumot kanato. Daw nagdumot sila tungod sa atong gipanghimo sa pagpangalagad sa Ginoo. Di na ta matingala. Tungod kay gidumtan ng daan ng Dios sa niadto. Tungod kay siya nagaayog masakiton kaniadto, nagawali may tungod sa gingharian sa Dios. Nagpakita sa iyahang kaayo ani sa uban. Pero unsay gisukli sa iyahang mga igsoon? Gitawag siya mga igsoon nga anak ni Satanas.
Daw gibiay-biay siya pag-ayo mga igsoon. Gisumbag siya, giluwaan siya. Ang lala, gilansang siya sa krus. Ana ang nasinati ni Ginoong Hesus mga igsoon. Nagyong siya diri, inumdumi ang mga pulong akong giingon kaninyo. Ang ulipon dili labaw siyang agalon. Kung sila naglutos kanako, sila usab magalutos kaninyo. Kung ilang gibantayan ang akong pulong, sila magabantay usab sa inyo. Ingani ang mahitabo mga igsoon, kay si Kristo gilutos sa iyang kapanahunan. Unya ang ulipon dili labaw siyang agalon. Muagi pud tag paglutos. Muagi pud tag kasakitan. Sumauna mga igsoon. Kinahanglan nato ang gingon diri sa Bugna 14 bersikulo 12. Sa gingon sa Bugna 14:12. Ania ang pailog sa mga balaan. Ania sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug sa pagtuo ni Hesus. Kinahanglan nato kining gitawag nga pailog sa mga balaan. Ug usab sa makanunayon pagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa pagpamatuod ni Hesus. Kay gingon sa Mateo 24 bersikulo 13, apan siya nga mulahutay hangtod sa katapusan, mao ang maluwas. O, mao ra gyud ni mga igsoon, ang dag-anan. Ang mulahutay hangtod sa katapusan, mao ray maluwas. Kung mulahutay ka, gikan sa imo ang mga kasakitan nga nasinati ron sa imong pagpangalagad sa Ginoo, maluwas ka. Pero kung muundang ka, mubiya ka sa Dios tungod kay niagi kag kalisod sa imong pagpangalagad, pakyas gyud ang imuhang kinabuhi mga igsoon. Mao ni ang pagpadasig nato nining kagabhion. Ang ako ibilin nga bersikulo sa inyo mga igsoon, ulahing bersikulo nga akong pagbasahon, Roma 1 bersikulo 7 nga nag-ingon, to all that be in Rome, beloved of God, called to be saints, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Kamo nga ginatawag nga balaan. Grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Hinaot pa mga igsoon ining atong gamay nga pagtuon ining kagabhion, nakakaplag taog kadasig gikan sa atong gipangbasa sa Biblia. Nagikan sa mga kasaysayan sa mga balaang tawo sa Ginoo. Nakitaan nato sila og ehemplo. Nakuhaan nato sila kadasig gikan sa ilang kadasigon. Nakuhaan nato og pagtuo gikan sa ilang pagtuo. Hinaot pa ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato, magapanalangin sa iyang mga pulong mga igsoon. Ug ang last mga igsoon, kung aduna mo mga mulo, mga komento, ipadala ka na. Ug ato ang pagatubagon mga igsoon. Ato ang pagatagdo ninyo ang mga komento o mga pangutana. Ang atong text line 0997-205-1998. 0997-205-1998. Ug sa mga nagasubaybay sa atong Facebook Live sa Philippine South Union Conference, daghang salamat kaninyo. Daghang salamat sa pagsubaybay sa atong programa Ang Tingog sa Reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement o in behalf sa inyohang kanunay nga speaker diri mga igsoon, Brother Solomon Dumagit, kini inyong ubos nga alagad, Brother Alex Joseph Constantino mga igsoon. Sa di pa kita magabiya-biya, magahimo kitag pag-ampo mga igsoon. Amahan nga balaan, ana ikaw sa kaytas-an sa mga langit. Dakwa mong kalipay sa pagpasalamat kanimo tungod sa imong mga pulong niining kagabhion nga imong gihatag ngani kanamo. Salamat amahan niining tanan. Hinaot nga gikan niining nga mga pulong makakaplag kami kadasig sa among pagpangalaga diha kanimo. Mahimo unta kaming maandam sa mga kalisdanan, kasakitan nga among maagian. Tabangi lamang kami sa among pagpangalagad, nga mahimo kaming matinumanon nga imong sumusunod. Tabangi kami tungod kay kami walay arang mahimo sa among kaugalingon lamang. Pasaylua kami sa among mga sala.
Ginasalig namong tanan, diya lamang sa imong bugtong anak nga si Jesus nga among manluluwas. Amen. Daghang salamat mga igsoon ug hangtod sunod nga higayon. Kining huli nga inyong nabati mao'y timaan nga natapos na usab ang programang Tingog sa Reformasyon alang sa tugang kasayuran. Bisitahi ang atong website sa www.isdarm.org o ang atong Facebook page SDARM Philippines South Union Conference. Hangtod sa sunod natong panag-uban, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Jesus manakari, manakari.